ug ang yawa maningkamot nga kung mahimo lang bungkagon niya ang panimalay. Malipay ang yawa kung naay pamilyang nakayag. Malipay ang yawa kung naay mga kabataan naguba ang pag-eskwela, gumikan kay naguba ang panimalay. Malipay ang yawa nga maguba ang pag-alagad sa mga kabataan, maguba ang pag-alagad sa magtiayon tungod kay iyang giguba ang relasyon. Gaana tog second chance, tingali og mag-usab pa. Pero usahay makaingon na lang ka, kasayang. Pero sa diyang gitagaag second chance, napakyas. Kung ikaw ug ako sama anang kawatan, makasasala kaniadto, nakahimog sa laod kaniadto. Accept Jesus as your personal Savior. Dalaygon ang Ginoo karong gabi una nga iyatang gihatagan og lain na usab nga higayon alang sa pagpamati og sa pagtuon sa iyahang pulong alang kanatong tanan. Ang atong uluhan sa ato ang suwito karon, the God of second chances. Sa matag panahon nga maghatag kog mensahe sa pulong sa Ginoo, mapahinumduman ko sa tambag ni Mrs. White nga inyo og atong mabasa sa Review and Herald, May 13 o May 18, 1898. Murag medyo kanap gamay akong pananaw mga kaigsunan tungod kay tibuok adlaw nga nagamit ta sa computer, and then wanay antipara na nabuak na ang paralagyo. So karong gabi una akong pagapasahon kaninyo ang magapahinumdum kanunay kanako sa panahon nga maghatag og mensahe. Nag-ingon, Christ always used the most simple language. Spiritual things should always be presented in simple language. So si Kristo, sa diha nga maghatag siya og mensahe, iyang ihatag sa pinakasimple nga dali masabtan sa tao. Ang iyang handom nga, ang iyang mensahe sa iyon mapaabot dito sa kasing-kasing sa tao, sa iyon nga masabtan aron ilang makinabuhian og madawat nila si Ginoong Hesus ingon nga ilang personal nga manluwas. Nag-ingon din spiritual things should always be presented in simple language, even though learned men are being addressed. Bisan kung ikaw magapahat sa mensahe sa Ginoo, magapahat sa iyang pulong bisan pagka ng mga tawhana, mga professional, ihatag sa ilahang mensahe sa simple aron dali masabtan. The simplest language is the most eloquent and or fluent. Mao ni gipahinumdom ni Mrs. White. The simplest language is the most eloquent or fluent. Nagadugang siya, nagaingon din educated and uneducated need to be addressed in the plainest, simplest manner. Why? So that the truth may be comprehended and find lodgment in the heart. Sa mga edukado o sa mga dili edukado, tungod kay wa siguro naka-eskwela, kinahanglan nga imo silang pahatan sa mensahe sa Ginoo sa pinakahapsay o pinakasayon nga paagi aron nga ang kamaturan ilang masabtan o makakaplag og luna diha sa ilahang mga kasing-kasing. From the Sons and Daughters of God, page 86. Nagaingon diha, simplicity for common and learned people. Kini siya applicable sa tanan nga mga pastors sa lain-lain nga mga relihiyoso nga mga sikta. All pastors, all leaders, or bisan kinsa nga individual nga gusto mo pahat sa Ginoo, himua ang pagpahat nimo sa mensahe ang pinakasimple nga dali masabtan sa imong isikataw. Mao ni bot ipasabot. The greatest teacher, Jesus,
the world ever knew was admired for his simplicity. For he presented divine truth in such a way that even children could comprehend his words. Si Ginoong Hesus na ilhan sa tibuok kalibutan nga kung siya ang mupahat sa mensahe, iyang ipresenta ang pulong sa Ginoo sa simple nga paagi aron dali nga masabtan. And I hope and pray by God's grace, ang iyang mensahe karong gabi una, mapahat nako pinaagi sa pinakasimple, pinakasayon nga masabtan, mga kaigsuonan. Apan sa dili pa ko mopadayon ako mong hangyoon sa pagduko sa mga ulo alang sa pagampo. Labing gamhanan nga Dios anay kaos kay tas-an sa mga langit, nining taknaa Ginoo. Ihatag kanamo ang imong balaang espiritu nga giya nga among masabtan ang imong mensahe sa pinakasimple nga presentasyon aron kini makakaplag sa matag usa namong kasing-kasing nga magabaton kami sa paghigugma kang Ginoong Hesus ug magaalagad nga matinumanon diha kaniya. Panalangin ni Ginoo ang tanan nimong mga audience, tanan nga mga viewers karon, tanan nga naminaw. Ingon mo sa mga radio nga diin ilang gi-connect gikan sa internet. Hinaot to Dios nga ikaw magabisita kanila, tayabangi kami nga mahimo namo nga dali masabtan ang imong pulong sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So, the God of second chances. Ang Dios, usa ka Dios nga gugma. Manay pagaingnon nga, nangutan na ko ba nga nung mao ni title, The God of Second Chances. Ang buot ipasabot nga kung ikaw makasala, na second chance nga gihatag sa Ginoo nimo. Tagaan ka niya second chance, kay doon na siya handom nga basin pa lang nga sa second chance, mabago ang imong kinabuhi, mabago akong kinabuhi, mabago ang atong kinabuhi. Mintras naminaw ko sa wali ni Pastor Violito Bucala, ang atong former president sa Southern Asia Pacific Division, usa sa mga giganahan nako sa iyang presentation, sa dihang naghisgot siya og the meaning of the cross when he presented that topic in the Cebu City Church. Samtang naminaw ko niya, akong batian og akong nasabtan, nga nindot siya himong illustration sa tupiko nato karon. Diha panahon sa paglansang ni Ginoong Hesus, adunay duha ka tulisan or adunay duha ka kawatan nga gilansang sa wala ug sa tuo. Mao na iyang gi-explain nga there are 3 crosses anang panahona nga diin ang cross sa usa ka kawatan, the cross of rejection, tungod kay wa siya mudawat ni Ginoong Hesus, wa siya mudawat nga si Ginoong Hesus kabahin og kauban nila adtong panahona. Pero ang usa diana nagatawag og cross of reception, because katong nga kawatan iyang gidawat si Ginoong Hesus nga iya paganing giingnan ang mga tao nganong inyo man ang gilansang nga kana siya wa man na siya sala. And he is referring to the cross of redemption nga gihatag sa Ginoo. Abi ninyo, sa diha nga kanang tawhana nga kawatan, ni dawat kang Ginoong Hesus, iyang gi-recognize nga walay sala. Bisan sa iyang pagkamakasasala, bisan sa iyang kakawatan, sa diha nga iyang gi-recognize si Ginoong Hesus, iyang nadawat ang panalangin. When he said to Jesus, remember me when you are in paradise. And he was assured, kung ikaw ug ako sama anang kawatan, makasasala kaniadto. Adunay gipanghilabutan kaniadto, nakahimog sa laod kaniadto. Accept Jesus as your personal Savior and recognize that you committed sins. And confess your sins to the Lord, and Jesus is very much willing to give you second chance. Thank you so much, Pastor Bucala, for reminding us.
John 5:24, he that heareth my word shall not come into condemnation. It is passed from death to life. Siya nga nagapamati sa akong pulong. Dili na siya masugamak sa pagkadaot or condemnation, sa pagkalaglag. Hinunua, malabay kaniyang gikan sa kamatayon, ngadtos kinabuhi. Imbis maimperno ka, mapadung na hinung ka sa kinabuhing walay katapusan. Because God gives a second chance. Inana ka mahigugmaon ang Ginoo. Ingon ana ang iyang pagmahal kanimo o kanako, inana ang iyang pagpangga. Ingon siya, I have blotted out like a thick cloud your transgressions, and like a cloud your sins. Return to me, for I have redeemed thee. Wow! He is giving us second chance. Expression and a second chance, but to tell you, God is giving His love unceasingly. Walay putol, walay hunong. Sa diha nga ang tao na pakyas kaniya, mangayog pasaylo. Andam siya mo sa pupo, sa tininod anay nga mga pangayog pasaylo, mapakyas ang tao. Kana lang sala sa pagkataas o garbo, magbalik-balik ra magina sa tao. Kanang sala sa usahin sa pagkahangulan. Sorry ha. I'm sure sa atong audience walay mga hangulan. Kana bitong dili manggihatagon. Mga sala man nga supak sa kabubuton sa Ginoo. Pero niingon siya, I have blotted out as a thick cloud. Kinsa man sa tuwa dinhi nga nakasala og pareha kasala sa panganod. Your transgression as a cloud, just return unto me, for I have redeemed thee. Another chance. Ingon ana ka mahigugmaon ang Ginoo. Let's give time to read His words. And we will be assured of our salvation. He is giving us second chance. We are very fortunate that we have these words. This will really give us inspiration. Isaiah 44:22. God is giving us second chance because He is a God. He is the God of second chances. Ganina gahapon, nanawag si Sir Ropo Gasapo, ang atong former president sa Bacolod Adventist Medical Center and former healthcare director sa Southern Asia Pacific Division. Nanawag siya nako gahapon, gahisgot mi og mga butang. And then naghisgot sa siya nga kung ang tao tagaan og second chance. Pwede nga bisan tuod ka na siya medyo naghimo og sukwahi nga kabubuton sa Ginoo, pero kung tagaan siya second chance, mabago siya. Pero niingon po si Brother Opo nga, duha sa kunay resulta, it's either magpadayon or muundang. Pero atong iampo, nga kung ang usa ka tawo sa ka-worker, tagaag second chance, atong iampo, nga kung mahimo, mabago ang iyang kinabuhi diya sa Ginoo. Second chance. Sometimes second chance is the most crucial and critical. Kung ikaw ug ako tagaag second chance sa Ginoo, paningkamuti iampo gyud sa Ginoo nga kung mahimo, mausab ang atong kinaiya, mausab ang atong kinabuhi, mabago atong pag-alagad kaniya, kung asa maganing kang sikta hagikan, diha imong ihatag sa Ginoo, Lord, you are giving me another chance. Please, help me, Lord, nga mahimo kong faithful diha kanimo. Second chance is sometimes the most crucial.
sa sports, na expression sa sports ngayon, deciding game. Kung mapildi ka karon, mayon din na, sige, deciding game ta. First game, second game, pagka third game, deciding game. Mo na pinaka-crucial ang deciding game. Kay nga no, diha mahibaw-an og mulampos ba ka, magmadaugon ba ka, og mapakyas ba ka, kay mapildi ka. Usa sa akong pinakasuod nga higala nga ministro, si Pastor Ruben Arceo. Magduwa gani miya na, mapildi. Usab ta. Ini kadua, mapildi na sa pikas. Sige, deciding game ta. Aron mahimog yun. Maunay, usahay ang atong pag-alagad sa Ginoo. Sometimes the second chance is the most crucial and critical. Kay dili man ikaw ug ako tag-iya sa atong kinabuhi, tingalig mga pakyas ta. Deciding game. Naay mga batanon, napoy mga edad-edara na. Nagiwarningan na gyud sa mga otoridad. Gitagaan na sila og second chance. Sa diha nga nagpabadlong sila sa komunidad, gitagaan sila og second chance. Sa diha nga misupak sila sa balaod, sa gobyerno, gitagaan sila sa otoridad og second chance. Unfortunately, ang uban kanila gitagaan nag second chance, gaan nag third chance. Padayon gihapon og may hinungdan nga moingon na lang ka, moingon na lang ko, sayang. Ulahi na ang tanan. Hinungdom gyud, ikaw ug ako. Remember, the second chance is sometimes the most crucial and critical. Sayangan no, nakagawas na unta siya. Nagwali ko usa ka lugar. Pag-abot yun ako, Pastor, bag-o gina, gianhaan o usara ka tao. Sayanga siyang balay, nindot kay iyang balay, gibiyaan lang niya. Nga naman, gitagaan na unta siya second chance. Padayon gihapon. So, ang nahitabo na wala iyang kinabuhi, anugon kaayo ang second chance. Sometimes second chance is the most crucial, the most critical. When God gives you and me second chance, ang puig yun ng imong kinabuhi, akong kinabuhi, masibo sa iyang kabubuton, kay tingali ang second chance, usahay di na moabot sa imong kinabuhi o akong kinabuhi. Kung maghisgot tag mga workers in the government, adunay mga workers nga they were given second chance just for a change. Gitagaan sila tsansa. Muingon ang ilahang mga pangulo, muingon ang ilang mga heads, muingon ilang mga supervisors, muingon ilang managers, tagaan tanig second chance, tingali og mabag-o ang iyang kinabuhi. Tagaan na tog second chance, tingali og mag-usab pa. Pero usahay makaingon na lang ka, kasayang! Nagtrabaho na unta sila sa gobyerno. Aduna may dagkong mga sweldo, mao'y gisaligan sa mga anak, sa pagpaeskwela, saligan sa asawa, sa tanang panimalay nga panginahanglan, mao'y gisaligan, pero sa diyang gitagaang second chance. Napakyas. Nalimot nga ang second chance sometimes is the most crucial and critical. There are some individuals who work in the private companies. They were given second chance just for a change. Tagaan sila ikaduha nga tsansa. Basin pala nga mausap ang kinabuhi. Sa dihang gitagaan sila tsansa, unfortunately, malimot sila nga ang second chance nga gihatag is the most crucial and critical nga angay gyud untang ampingan. Pagkasayang. Adunay mga kaminyoon nga bungkag, kayag,
ang ilang pamilya gitagaan na untag second chance just for a change. Gistagaag tsansa, ikaduhang tsansa, para lang yun unta nga adunay kausaban. Pero usahay matawag na nga kasayang pagkaanugon. Nalimot nga usahay ang second chance, mao'y pinaka-crucial o critical. Ang gihatag nga second chance sa Ginoo, mauna unta to'y taytayan nga mga usab masig uli ang relasyon. Ang gihatag nga second chance sa Ginoo, mauna unta to'y nga masig uli ang kalipay sa kinatibuk ang pamilya. Ang second chance nga gihatag sa Ginoo, mauna tatoy mo pasiguli sa mga kwerda sa kasing-kasing nga nangabugto. Mauna tatoy mapasiguli sa mga kalipay sa tibuok membro sa panimalay. Apan usahay, nalimtan nga ang second chance is one of the most crucial and critical. And because of that, we need always the guidance of the Holy Spirit. We need always prayer because in prayer there is power. Watay maarang mahimo kung magsaligtas sa itong kagalingon, ihatag kanunay sa Ginoo. Bisan unsa pa na imong social status, bisan kinsa pa na, bisan unsa pa na imong trabaho, ang imong kinahanglan, ang akong gikinahanglan, ang atong gikinahanglan mao ang pag-ampo sa tong mahal nga Dios. Despite of regardless of our religious affiliations. Anugon lang kaayo. Adunay pipila ka mga panimalay karon. Nawa na gyud masig uli. Tungod kay ang second chance wala matiman pag-ayo. Mga kaigsuonan, atong timan-an, kung ang Ginoo naghatag kanimo o kanako, naghatag kanato og second chance, paningkamuti ang pui og maayos tubangan sa Ginoo. Lord, you have given me the second chance. Please, help me. Kupti pag-ayo Ginoo ang among mga kinabuhi. Tao nga masalaypon, tao nga may limitasyon, tao nga adunay kakulangon, apan malaumon nga kung ikaw Ginoo ang magakupot sa among mga kasing-kasing, ikaw magakupot sa among kinabuhi, makalampos kami ni anang pinaka-crucial nga imong gihatag nga second chance. Kasayang, marital problems na nga kayag, kaluoy sa mga bata, magkatag-katag. Ini kaguba sa relasyon sa panimalay, maguba ang mga emosyonal sa mga bata. Ug ang yawa maningkamot nga kung mahimo lang, bungkagon niya ang panimalay, malipay ang yawa kung naay pamilyang nakayag, malipay ang yawa kung naay mga kabataan, naguba ang pag-eskwela, gumikan kay naguba ang panimalay, malipay ang yawa nga maguba ang pag-alagad sa mga kabataan, maguba ang pag-alagad sa magtiayon, tungod kay iyang giguba ang relasyon. But I would like to tell you, friends, God is still giving you second chance. Kung gusto ka maguol ang yawa, ipasiguli ang imong panimalay. Ipasiguli ang inyong mga relasyon, ang mga kasing-kasing nga nangasakitan, ang mga kasing-kasing nga nabungkag ang relasyon, ipasiguli
Sa diha nga imo nang himuon, mag-uol ang yawa apan malipay ang Ginoo nga magsudong nga ang imong panimalay luyos sa pagkakayag, humad sa pagkagunob, humad sa pagkadaot, humad sa pagkakamang sa inyong relasyon. Iyang gipasiguli because He is giving you second chance. Usahay ang ato mga estudyante taga-ag second chance sa mga maestra. Sige dong. Sige mo lang kag-absent. Kaya makatuog man ka. Ali, makatuog. Sige malagduwa ini kagabi. Tagaan og second chance. Pero usahay, na usa ka estudyante nga akong nahibawan, sige balhin-balhin, o eskwela, kay sige kahagbong, college na. Sige kahagbong, dito hagbong. Ingon ang ginikanan, pastor, tabangi may ampo. Ano man siya problema sa mga anak? Kana, laging sige duwa ng computer. Uy, amao pa. Sige, di kayo mabangbang. Tagaan sa maistrag second chance. Sige, basta magbago lang ka, away problema. I'll give you second chance. Sa diha, ang katong estudyantiha, wa gyud magpatuo. Hangtod na abot ang panahon nga nawagtangan sa kinabuhi iyang inahan. Maupa siya nagbago sa iyang kinabuhi, wa na ang iyang mama. Arang-arang na lang na. Kaysa nawa pa iyang mama, wa pa siya magbago sa iyang kinabuhi. Pero anugon lang, mas nindot unta to nga nabago ang iyang kinabuhi. Makita pa niya iyang mama, makita pa siya sa iyang mama. Mabatnan pa sa iyang mama ang kalipay tungod sa iyang kabuutan. God is giving us second chance. Pero sultian ta mo, kung kawang tong mga illustration sa kung gihatag karong bago lang, niya ikaduha, wa gyud makawang niini. John 6:37, whoever comes to me, I will never drive him away. I will never drive away. Si bisan kinsa nga magaduol kanako, mo na ginaingon ni Ginoong Hesus. Si bisan kinsa nga magaduol kanako, dili ko gayon isalikway. Pagkadindot, di gyud makawang bisag unsa kadako ang imong sala, bisan unsa kadako ang akong kalapasan, duol ka sa Ginoo, wala gyud siya isalikway. Dawaton niya tanan ang tanan nga mga matinud-anon nga magausab sa ilang kinabuhi, mga pasaylo kaniya, iyang pagadawaton. Walay makawang. Pasalamat lang ta na your God and my God is always giving us second chance. He is the God of second chances. Whoever comes to me, I will never drive away. Wow, pagkanindot. Nindot kayong Ginoo. Pertigyod. Og maimpirno pagani kuno ka man sa kong amigo, di malas na gyud kay ka. Usahay maguni atong kinabuhi. Na yung mga tao nga moduol na lang sa Ginoo ug magsakit na. Pero usahay di na mapuslan sa ilang balay, di na mapuslan sa kabataan, di na mapuslan sa iglesia, wala. Pero kung moduol ka sa Ginoo, whoever comes to me, I will never drive away. Is there any other record from the Bible of those people who were given by God the second chances? Definitely yes. Naabay record sa Biblia nga naay mga tao gitagaan sa Ginoo second chances? Yes. Adunay daghang mga ngalan nga naa sa Biblia gitagaan niya og second chance. Og sa diha nga gipangtagaan sila second chance, gidawat sila sa Ginoo ug nagmalampuson sila. Usahay ang tao maoy labaw pas Ginoo. Nay mapakyas, di na mahatagaan.
Bunal diretso. Pero ang Ginoo lahi, iyang tagaag second chance, basin palag mausab. Pero naa kay kinutuban po noon. Mabot yung panahon nga, gitawag na siya og bayad sa kamingaw. Sa Biblia, kung imong basahon ang Daniel chapter 4, akong pasalamatan si Pastor Lauron, ingon sa si Pastor Moralde, nga maoy, naghatag na kong ideya. Parehas lang duha. Ay, siya na inindot. Pastor Lauron na inindot sa Bible. Nga gitagaag second chance. Si King Nebuchadnezzar. He was a recipient and beneficiary of second chance. So, akong gibalik-balik og basa. Nakadawat ka siya second chance si King Nebuchadnezzar. Kung imong basahon ang chapter 4, King Nebuchadnezzar verse 4, nagaingon diha. I, Nebuchadnezzar, was at home in my palace, contented and prosperous. Mintras igsoon nga naa siya sa ilang balay, ako ma-imagine nga napaso-paso siya, kaingon siya nga, kontento na kay ko sa akong kinabuhi. Malampuson ko, daghan kog panalangin gikan sa Ginoo. Iyan ang iyo nahuna. Og hangtod milabay ang panahon. Sa versikulo 29, nag-ingon, while the king, it refers to Nebuchadnezzar, ha? It refers to Nebuchadnezzar. While the king was walking on the roof of the palace of Babylon, he said, is not the great Babylon I have built or I have built as the royal residence by my mighty power and for the glory of my majesty. Yung gigamit niya, I have built my mighty power, my majesty. Diba? Tungod nako, nahimo na siya nahimo ang Osaka residensya nga royal residence, unya tungod sa akong gahom. Grabe. Tungod sa akong pagkahalang doon. Diha ni gawas, tungod sa iyang pagkagamhanan, tungod sa iyang pagkailado, tungod sa iyang pagkasikat, tungod sa iyang pagkaadunahan, nagsigi na og gamit og ay og may si King Nebuchadnezzar. Nabasa ka po'y puruhano nga ang tao og makwartahan na nasa posisyon nga dagko o gawas na pod ang sama ni Nebuchadnezzar. Kamu dihang naminaw, maka-evaluate man mo. May posibilidad kaha nga usa ka tawo kanhi sa una nga di pa siya adunahan ang iyang kinaiya maayo kaayo, sige gahangad sa Ginoo, sige gatabang sa bisan unsa na lang nga tabangonon nga bisag way kwarta matinabangon hinuong kaayo sa diha nga nahimo na siyang adunahan, nahimo na siyang kwartahan, nahimo na siyang ilado, nakaposisyon og dakong posisyon sa barangay, sa syudad, sa munisipyo, sa nasod, sa organisasyon, sa iglesia o sa uban pa nga kumpanya. Sa diha nga naa na siya ng mga posisyon na mahilig na siya mo gamit sa I o may. Mga kaigsuonan, atong studyuhan, atong tunan unsay nahitabo ni King Nebuchadnezzar sa diha nga misturok ang garbo sa iyang kasing-kasing nga naa na siya ng posisyon na. Sa diha nga nitaas ng iyahang garbo mga kaigsuonan, adunay tingog nagaingon, Nebuchadnezzar, a voice from heaven, your royal authority has been taken from you. Nganlan ra ba gyud ay? Kung ikaw ug ako anaa ni anang posisyon na
nga ana ang imong kadato, ana imong kaadunahan, ana ka sa posisyon, nahimo na ka presidente, nahimo na kang executive secretary, nahimo na ka treasurer, nahimo na ka director, sa una unsa lang ka, pero karon na ka, nahimo na kang manager, nahimo na kang supervisor, nahimo na kang general manager o guban pa, diha magitib ang imong garbo. Igabot ana nga ang imong kasing-kasing sama ni ana. Tawgon sa Ginoo ang imong ngalan. Just like Nebuchadnezzar. A voice from heaven, tingog gikan sa langit. Giingnan siya. Ang imong pagkagamhanan nga otoridad, gikuha gikan kanimo. Maunay usa ka kuyaw nga mahitabo sa atong kinabuhi mga kaigsuonan. Sa diha nga aduna natay daghang kabtangan, ang atong sinultian sige na lag-ay. Masuko na tako ng atong unahuna, di may tumanon sa kadaghanan. Sa diha nga nahimo na kang dakong posisyon, gusto na nimo nga ang tanan nga mga ideya mao na lay tumanon, ang uban muragwa na lay bili. Sa diha nga na kay daghang mga higala, mura na kag sikinsa, di nakakailas imong ginikanan, di nakahalos kailas imong pamilya, di nakahalos kailas imong kaliwat, mura na kag sikinsa. Remember, adunay tingog sa langit, mutawag sa imo ug akong pangalan, ug magaingon, kanang anaa kanimo, iyon sa Ginoo nga mao'y naghatag. Kung mapasigarbuhon kaayo ka mag-istorya tungod sa imong ka-healthy, malimot na ka sa naghatag kanimo sa imong maayong panglawas, tingali og moabot ang panahon nga bawion na sa Ginoo. Kung gitagaan kaniyag kaalam tungod sa edukasyon nga gihatag sa Ginoo nimo, unya ang imong garbo mosugod na og gitib, malimot na kaniya nga mo'y naghatag, hilas na kay kamanulti, taas na kay kag mga pinulungan, mura na kag sikinsa, tingali baya. Tawagon ang imong pangalan, adunay voice from heaven, magabawi ni anang anaa kanimo. Nebuchadnezzar, your royal authority has been taken from you. You will be driven away from people. Gibawi na sa Ginoo gikan kanimo, malayo na kas mga katawhan. And you will live with wild animals. Pagkagrabe. Kung ang Ginoo day mo bawi sa imuhang naa kanimo tungod sa imong garbo, ang imong kinaiya mapahitaso na kaayo, ang imong sinultian perti ng tagasa, may panahon nga kuhaon na sa Ginoo ang naa nimo nga gihatag sa Ginoo kanimo o kanako. You will live with the wild animals and you will eat grass like the ox, until you will acknowledge that the Most High is sovereign. Mga kaigsuonan ni kagabion, kamong naminaw diha, apil ko. Atong iampo sa Ginoo. Gipangtagaan man taniya og second chances sa atong mga kinabuhi. Atong pangayon sa Ginoo. Iya matanggi tugyanan sa malain-lain natong responsibility. Atong iampo sa Ginoo, Lord, ayaw tag paturok ka ang garbo sa among mga kasing-kasing. Pasti lang paita. Your royal authority has been taken from you. You will be driven away from people. You will live with wild animals. You will eat grass like ox. Like ox. Until you will acknowledge that the Most High is sovereign. Ikaw ug ako mga kaigsuonan moabot gani sa imong kinabuhi og nako nga daghanang mo reklamo sa atong kinaiya nga murag mapahitas-o na kaayo ta. Murag kita na lang gisakto sa tanang panahon.
himuon na natong itoy-itoy ang tanang tao tungod sa atong naa nato, sa atong kaalam, sa atong posisyon, sa atong bahandi, sa atong salapi, sa atong pagkabantugan. There will be a time God will remind us. We are placed by God in our different position, not because of our talents. We are placed by God because of our obedient attitude. Obedient to His will. Ikaw ug ako, gibutang tas Ginoo sa lain-lain atong mga responsibility. Tingali ikaw na himong pangulo sa barangay, pangulo sa syudad, pangulo sa munisipyo, pangulo sa region, pangulo sa tibok nasod, pangulo sa organisasyon, pangulo sa iglesia, pangulo sa religious organizations. Not because of our talents, but God is putting us there because He knows that we have the obedient attitude. Pero kung naana kaana, nanakuana, malimot na taniya, someday, He will remind us. In Daniel 4:34, it says, at the end of the time, I, Nebuchadnezzar, raised my eyes to heaven, and my sanity was restored. Amen! Human nga nang pasigarbuhon si Nebuchadnezzar, nigara ang iyang batasan, perti ng pawira, hawd na kaayo, mapasigarbuhon na sa iyang talento, sa iyang gahom, sa iyang power, sa iyang kabtangan, sa iyang kabantugan. Gipahinomduman siya sa Ginoo, kamanggit siya sa laom. Wala kay possibility nga ikaw ug ako nindot kay atong plaster karon, atong panginabuhi, atong edukasyon, atong kabtangan, atong posisyon. Pero kung muturok ng atong garbo nga mura na tag si Nebuchadnezzar, wala kay panahon, wala kay tsansa nga pahinumduman sa tas Ginoo sama niya. Hinuklugi nagmaayo igsoon. Ato nang hinuklugag maayo. Pero si Nebuchadnezzar nindot siya ending. I really appreciate the ending story of Nebuchadnezzar. At the end of the time, I, Nebuchadnezzar, raised my eyes toward heaven. Hangad siya sa langit. Sa diha nga ni-acknowledge siya sa Ginoo. His sanity was restored. Mura ba ito siya gibuang sa Ginoo? Ingon na siya, verse 34, I praised the Most High, I honored and glorified the Most High, I honored the Most High, I glorified the Most High, who lives forever. Amen. Remember your sins. Renounce your sins. Daniel 4:27. Renounce your sins. By what? By doing what is right. How? How to do what is right in this verse? By being kind to the oppressed. Magmaayo ka ni atong mga gidaog-daog. Instead nga imo silang irokon tungod sa imong kagamhanan, kaluyi ang mga nasa ubos. Tagai silang special attention ang nasa ubos, mga kaigsunan. What was the outcome if you do that, if we do that? We are in the position and we are respectful to those who are rank and file. What was the outcome? When he was kind to the oppressed, God said, your prosperity will continue. At the same time that my sanity was restored, verse 36, my honor and splendor were returned to me. Ang akong pagkahalangdon, ang akong pagkabantugan, gibalik sa Ginoo sa dihang nagpaubos ko sa akong kaugalingon ug ako siyang girecognize nga mo'y akong buhi nga Dios. I was restored to my throne and became even greater than before.
Kung ikaw ug ako sa diha nga gitagaan tag second chance, nagbalik ta sa Ginoo, nibalik ta sa pagalagad sa Ginoo, nakahinumdum ta nga siya mo'y tagiyas ta ng butang, and God will give us chance, second chance, and that even greater than, best and better than before. 37, he praised, he exalted, he glorified the King. And those who walk in pride, He is able to humble. Usahay, mapahinumduman tas Ginoo. Una pa ta magpaubos sa diha nga nanay leksyon nga ihatag ang Ginoo nato. Diha pa ta makahinumdum nga angayan na de Lord, salamat nga imo gyapon kong gilugwayan sa kinabuhi. Bisan ana ako ani nga sitwasyon, Lord, thank you so much for giving me another chance. I need to be humble. Please help me, Lord. God gave him a second chance. Last illustration, just for 2 or 3 minutes. There was an individual na akong nailhan, akong nasuod nga higala. Usa siya kadako granggo diha sa gobyerno. Sa diha nga nasa sa gobyerno dako siya granggo, tibuok pila ka rehiyon siya maoy dako granggo, siya gadala sa budget, siya gadala diha kay tungod kay CPA man siya. Sa diha nga mao na niya sitwasyon, nalimot na siya sa Ginoo, nihunong siya sa pagalagad. Wa na siya kadumdum og simbahan, naa na niya ang tanan nga mga bisyo sa kalibutan, naa na niya. But I would like to tell you, friends, to make it short, God gave him a second chance. Sa diha nga gitagaan siya Ginoo second chance. Karon, he worked as one of the auditors the first time. He became the president of 2 Adventist hospital. Now he is working as the treasurer of the Central Mindanao Adventist Mission. God is giving him second chance, and I'm proud to tell you, gikan sa pagkabarumbado, gikan sa pagkalimot sa pag-alagad sa Ginoo tungod sa maayong kahimtang, gigaan siya sa Ginoo, gitagaan siya second chance, and now he is the treasurer of Central Mindanao Adventist Mission, si Sir or Brother Edgar Dodong Torniado. I really praise God for changing his life. When I went to the place nga iyahang lugar, ingon pas mga taga dito. Abi niyo, pastor, sa una inig-uli anak niya. Basta aligri ang mga bugoy, iya tanang gasto. Musakay mig barko, hala, tua, inom, sugal, naatanan. Pero karon, gitagaan siya sa Ginoo. He is one of the recipients of the second chance. According to Donna Rockwell, a psychologist, ingon ra ba siya? Pahinumdom na ni. Kaya mausab niya atong batasan kung famous na ta. Fame and fortune cannot give you long and lasting happiness. Happiness from becoming famous is fleeting. It will make you happy for a short time. Friends, when God allows us to experience second chance, His primary purpose is change. Kung ikaw ug ako gitagaan sa Ginoo og higayon nga so ikaduhang higayon sa atong kinabuhi, aduna siya tuyo nga nunay mausab sa imong kinabuhi, ang imo ug ang akong kinaiya gusto niya nga mabag-o ug mausab. The change of attitude. 2 Corinthians 5:17. Therefore, anyone is in Christ, he is a new creation. Oh, creature. The old has passed away. Behold, the new has come. Sa diha nga si Ginoong Hesus, ana kanimo, ana kanako, ang atong mga karaan nga kinabuhi, malimtan na to, o bag-o na kitang kinabuhi dias Ginoo. God gives us the second chance, for He is the God of the second chances. Because God wants us all to be with Him when He comes. He is giving you and me second chance. He is the God of second chance.
And I pray that all of us, when Jesus comes, He will really forget all our past. And He will accept us as new creatures. And He will accept us as forgiven children of Him. Manindog ta mga kaigsuunan alang sa pagampo, sa pagtapos. Labing gamhanan nga Dios anay kaos kahitasan sa mga langit, daghang salamat Ginoo sa imong pagpahinumdom kanamo. Nga sa panahon nga kami makalimot kanimo tungod sa mga maayong mga butang nga imong gihatag kanamo, nga mao'y hinungdan nga moturok ang among mga garbo sa kinabuhi, pasaylo kami Ginoo. Salamat o Dios nga ikaw nagapahinumdom kanamo nga imo kaming tagaag paglaom, nga second chance sa among kinabuhi nga pinaka-crucial. Tabangi kami o Dios nga mabag-o ang among kinabuhi og imo kaming dawaton nga mga pinasaylo. Aron sa imong pagpadayag, ubanon na mo ang among kapikas kinabuhi, among mga kabataan, among ginikanan o kanamong tanan, magkauban kanimo sa wala na'y katapusan, sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.